Mga kapuso, this morning ato ang makauban dinhi sa spotlight ang usa ka environmental advocate o kandidata sa Miss Earth Philippines 2022. Atong i-welcome dinhi sa At Home with GMA Regional TV si Miss Jemima Tempra. Maayong buntag, Miss Jemima. How's your morning? Hello po sa inyong lahat na nanonood po. Mayong buntag sa inyong tanan. Okay lang po ang akong buntag. Miss Jemima, apart from being a beauty queen aspirant, you are also a runway and commercial model. Unsa ba imong tinguha as an environmental advocate? Ma'am, ang akong tinguha as usa ka environmental advocate is to preserve ang atong mother nature and environment and also ang atong wildlife. Sa pamaagi ni ini, atong ma-preserve ang atong environment through promoting zero waste management, ma'am. Wow, that's nice! O Ma'am Jemima, gipanghimngusgan sa inyong grupo nga maduso ang advokasya kalabot zero waste management. Sa karon unsa inyong mga lakang aron ma-materialize kining inyong tinguha? Usa sa mga lakang nga para materialize ni ang akong advocacy sa tanan tao is mag-promote og tree planting sa ilang mga lugar. Isa pa is mag-ocean cleaning or sa mga dagat nga kinahanglan limpyuhan o mag-promote po through social media kung unsa ang mga angay nga butang nga ilang mabuhat para ma-preserve ang environment po, ma'am. Sa karon Jemima, unsay nahimong resulta sa inyong advokasya dinha sa inyong komunidad? Isa sa nabuhat sa kaning mga kalihukan nga resulta sa akong komunidad is nahimo ang among komunidad nga madagayaon o usa pa na is limpyo. Kaming tanan nagka-unite para i-preserve ang environment o matumanon ang tanan tao nga magbuhat sa mga butang nga kailangan nila buhaton para makapromote og preservation sa environment. Jemima, pwede ba may masayod unsay naka-motivate sa imuha nga mahimong environmental advocate? Ang naka-motivate sa ako nga nahimong environmental advocate is ang akong lola. Kay bata pa man ko, kanang ginadala na ko sa akong lola sa bukid nga gamay, tapos magtanom, tapos mag-alaga sa mga animals namo o kanang sa akong pagdako na-inspire ko nga kanang kini nga akong mga experience kay ako ni siyang i-extend sa dakong possibility nga makatabang pa sa environment and mo na siya nga motivated ko nga maging advocate sa zero waste management para ma-promote gyud og preservation sa atong environment, especially karon nga daghan na kay tag problema sa atong environment, sa mga plastic pollution, sa mga water pollution og sa daghan pa nga problema sa atong komunidad. Sa karon makigsangka ka sa Miss Philippines Earth 2022, alang kanimo paunsa kini makatabang sa imuhang mga advocacies? Karon nga moapil na ko Miss Philippines Earth, kabalo ko nga mas daghan na nga tao nga akong matabangan, ma-inspire o ma-motivate nga ang ilang mga pinuhatan nga dili directed nga makatabang sa environment. Tungod ka na ko, ma-inspire sila nga ay pwede day ko makabuhat ani nga mga butang nga makatabang sa atong environment. Okay, Miss Jemima, before we end this interview, doon na ba kayo mensahe sa atong mga kapuso viewers? Unang-una magpasalamat ko sa inyo nga gi-invite ko ninyo nga magstorya karon nga buntag og ako nagapasalamat sa akong mga supporters sa Team JDD, sa akong family nga OFW og sa tanan ako friends og sa tanan gid tao nga nitabang sa ko. Salamat kay sa inyong tanan. Og add-on lang po, magpasalamat ko sa Hasaan LGU og especially sa Miss Org og especially kay Governor Bambi Imanong. Salamat kayo sa tanan ninyo gitabang sa kuha. Daghang salamat, Miss Jemima Tempra, sa oras nga imuhang gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Good luck sa imuhang journey! Thank you po. Kini ang At Home with GMA Regional TV.